og limbungan. Kay kaw akong Dios ug akong kusog. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Kristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Makaigsoon ko ni Kristo mayong buntag kanyong tanan. Karon niya kita nining ikalima nga Domingo sa Kwaresma. O diha nining ikalima nga Domingo ang atong kaibispuhan, ang CBCP may padayag karong Domingo ha. Ipahinangulit kini nato pag-ampo alang sa kayuhan. Hilabi nining krisis, nining pandemic na COVID-19 nga nasin nati dili lang sa atong nasod kung dili halos tibok ng sa kalibutan. Huwag ato sa mihalad kini alang sa itong mga kaigsunan sa mga frontliners, sa itong makaigsuon nga nasakit o sa itong mga igsuon nga may panaw. Huwag rumahim kitang andam sa pagsaul ng Santos nga Misa at karong hinulusulan ang atong mga kasalanan. Kitang tanan, nagakompre sa lako sa Diyos, huwag kahom sa tanan, o kanya may igsuon, galapas na kuyamot, sa dahuna, sa pulong o sa buhat, og sa lapagbuhat na hanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kaunayng ulay. Sa namaanghelo mga santos o kinimaigsoon, aron inyo kuyam po sa Ginoo nga atong Diyos. Kalintay sa Diyos, humagahom sa tanan pasalun sa itong mga sala, dadunta kita nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Magampo kita. Nangamoy kami, Ginoong Diyos namo, nga sa imong panabang, magkugyunta kami sa paglakaw diha ni Anang Gugma, nga nagkapasibot sa imong anak sa pagtugyan siyang gulingon, tungod siyang gugma sa kalibutan. Kinaya mong ipangayo, pinaagi sa among Jesucristo, imong anak, nga buig hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propita Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Diyos, abrihan ko ang inyong mga lubong, o banhaon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel, o unya hibawan ninyo nga ako mao ang Ginoo, inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, o inigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, o mabuhit kamo, o ibutan ko kamo sa inyong kaugalingong yuta, kunya hibawaan ninyo na ako ang Ginoo na nagsulti ka ninyo, mao'y naghimo niini. Ako ang Ginoo, nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio, diha sa Ginoo ana ang kaluoy o ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy o kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahinatman, nagatuwaw ako kanimo o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog, abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog, diha sa pagpangamuyo. Diha sa Ginoo, ana ang kaluoy ang kaluwasan. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay magkalahutay, aban diha kanimo, ana ang pagpasaylo, aron ikaw pagatahuron. Diha sa Ginoo, ana ang kaluoy o ang kapunok sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo ang akong kalag, nagasalig sa iyang pulong, labaw sa mga gwardiya na nagpaabot sa kadlawon, paabuta ang Israel sa Ginoo. Diha sa Ginoo, ana ang kaluoy o ang kapunok sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo, ana ang kaluoy o diha kaniya ang kapunok sa kaluwasan, o iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadangutan. Diha sa Ginoo, ana ang kaluoy o ang kapuno sa kaluwasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma.
Ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayon makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya kundili sa Espiritu, kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios anaana sa inyong kasing-kasing. Kadtong wala Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung napuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong Espiritu tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, buhatag usab ug kinabuhi sa inyong mga lawas pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanin. Pagbasikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro. Ang suod niya nga higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini miingon siya, dili siya mamatay ni ining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi nini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Jesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pakaadlaw ni atong dapita. Kunya mingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Hudiya. Sa pag-abot ni Jesus na sa Herania nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta min kang Jesus, kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong isuon. Hinunasayad ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus ngayon kaniya, mabanhaw ang imo isuon, og siya mitubag. Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw, og si Jesus ngayon kaniya, ako ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Ang nagtuo ka na ako, bisan tuod mamatay, mabuhi. O ang tanang buhi, nagtuo ka na ako, dili gayod mamatay. Mituo ka ba ni ini, og siya mitubag. Oo Ginoo, mito ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanis sa kalibutan. Nakita ni Jesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya, ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing ug nang hupaw siya. Hain man ninyo siya ilubong, nangutana siya kanila. Dali nga riyog tanawa Ginoo, mitubag sila. Og mihilak si Jesus, tungod ni ini ang mga Hudiyo miingon, tanawa, pagkadako gayud siyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipabuka man niya ang mga mata sa buta, nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus, og miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob, og ang pultahan ni ini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang isuon sa namatay miingon, Ginoo baho na siya karon, kay upat naman kaadlaw nga gilubong siya. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kun mutuo ka. Og ilang gikuha ang bato, og mihangad si Jesus og miingon, Amahan, magpasalamat ko kanimo na namati kanako. Nasayad ako nga kanunay kang namati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tao nga niha dinhi. Aron sila mo tuo nga ikaw
maoy nagpadalakan na ako. Human niya isulti kini, misinggit siyag kusog. Lazaro, gula nga re. Ug migula ang namatay, nga binugkusan sa mga bindahi ang iyang makamot ug tiil, ug ang iyang naong pinutos ug panapton. Badbari ninyo siya ug palakta, giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo, nga miduaw kang Maria, nakakita sa gibuhat ni Jesus, ug mituo sila kaniya. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigo ni ikaw, Christ. Sa atong maigsoon nga naminaw o nagtanaw sa naminaw sa radyo, nagtanaw sa TV, silang tagsa-tagsa ka mga panimalay, mayong buntag kanyong tanan. Maigsoon, normal sa tao nga mahadlok o malisang ka. Kay kung dili tang mubati o kahadlok o kalisang, hilabi na na ining ato nga kahimtang, basin o di natataw. Og matod pa ni Po Francis siyang mensahe kagahapon, siyang pamahayag sa Orbi et Orbi. Mipadayag siya nga ang kahadlok o kalisang nagsimbolo ka na sa ato nga nagkaluya nga pagtuo nining ato karon nga kahimtang. Og laing usab nga rason nga numahadlok o malisang ta, tungod kay dili ta matakdan nining pandemic nga mikuyanap sa halos tibuok sa kalibutan. Ug usa sa pinakarason nga nung mahadlok ta, tungod kay dili kita andam. Dili ta andam nga motaliwan kay lagi nang dagdaghan pa man kog buluhat uning kalibutan. Wala ino sa mahinungdan nga nung ang resulta kung mahadlok ta mao nang kasagaran na hitabo sa mga tindahan ng panic buying. Ano naman ang panic buying tungod kay nahadlok ta para sa itong kugalingon lamang, nakapokus ta para sa itong mismo nga pamilya, o nakalimot ta nga napaydaghan na itong makaigsunan nga mas nanginahanglan. O mahadlok ta tungod kay ang atong gikapitan, dili ang Diyos kundili ang mabutang lamang nga atong gikinahanglan ng kalibutan. Noon nining atong ebanghelyo karon, nakahinumdum ko sa usa ka istorya sa usa ka babay nga idara na siya. Sa iya pagkaidaran, wala siya laing kwarta kundili ang 200 pesos ragyod nga iya kanunay gihawid-hawiran. Motong pagdeklara sa gobyerno nga sa community quarantine, wa siya laing mahimo siya nga 200 pesos mo ang pagpalit nga iyang ipalit kini o bugas aron iya nga makaon sulod sa pila ka adlaw kaya mismo siya nga pinoyanan. Mong migawas siya sa iya nga panimalay, paggawas niya miulan, dangog kayo ang dalan. Kaya nagpuyo man siya sa usa ka hilit nga lugar, motabok pa siya og sapa. Mong pag-abot niya sa sapa ni baha, mong pagbaha sa sapa, wa sila nga painan kundili mulatay siya sa tulay nga kawayan. Paglatay niya sa tulay nga kawayan, nadalin asiya, nahulog siya. Pagkahulog niya, naanod siya sa baha. Pagkaugma, nakitaan siya, patay na, nigahi na. Mong pag-adto dito, nagitanaw siya, gidali siya. Tingala sila kay ang maong babay, nagkumo sa ang maong babay. Kumo siya. Motong sa pagtanaw na sa nagrisko niya, bisan pag nahulog siya, bisa pag naanod siya, bisa pag namatay siya, pero ang 200 pesos iya gyud kanunay nga gihawiran, wa gyud niya buhi. Mao nakakapit gyud siya sa kwarta nga mapara niya mao nay makabuhi kaniya sa unta pag-quarantine niya sa iyang kaugalingon nga pinoyanan. Maigsoon karunining ato nga kahimtang, kinsa man ang ato nga gikapitan? Ang Dios ba o ang kalibutan ng mabutang? Kung ang Dios ang atong gikapitan, dili ta mabalaka, dili ta mahadlok, dili ta malisang. Tungod kay si Kristo diha sa Ebanghelyo, mihatag ka nato og assurance nining ato nga kahimtang.
Nabasan unsa pay mahitabo ka nato? Iya kita nga ubanan. Og iya kini gipamatud-an diha mismo sa kinabuhi ni Lazaro. Mao nga si Lazaro suod nga higala sa Ginoo. Mao nga atong buhaton karon ato usab nga himuo magpakasmag atong himong suod nga higala ang ato nga Ginoo diha mismo sa atong galingon. Kung sila sa dugiban ni Kristo, sa buhi pa siya, hangtod na matay siya, hangtod gibanhaw siya. Inanausab, unta ang ato nga buhaton sama ni Lazaro. Maubanta sa Ginoo, nining atong kinabuhi karon, nining malisod nga kahimtang, nining makalilisang nato nga kasinatian. Og dili usab kita ang hinga palabi sa atong kahadlok o kalisang ning atong nga kahimtang, kay kung atong tan-awon ang meaning sa COVID, COVID. Ang COVID, ang meaning dili na ingog corona ni Orencio Biodor Ignacio o Dominador. Kung dili ang meaning sa COVID, makaisunan, Christ over virus and infectious disease, makaisunan. Si Kristo labaw nining virus na mikuyanap sa ato mismo nga naging ato na higuman. Busa, sama ni Marta, sama ni Maria, sama ni Lazaro. Atong ihalad sa Ginoo kining ato nga kahimtang. Tun kay matod pa ni Po Francis siya, sa ubi kagahapon ingon siya, prayer and silent services are our victorious weapon to overcome ni ini nga dili ni makakalilisang nga kahimtang sa ato nga kalibutan. Og diha ni Kristo ang mga butang imposible mahimo nga posible. Og diha ni Kristo siyang gipadayag nga sa Salmo nga dili gyud ta niya biyaan kay naluoy siya sa ato karon nga kahimtang. Mao ang ato lang nga uban ni Kristo atong sundon ang pahimangno sa Department of Health, ang mga hangyo o pangalyupo sa mga frontliners o sa ato nga gobyerno nga unta magpabilin ta sa atong tagsa-tagsa kapinoyanan, arong dili mo sige kuyanap o panakod kini makalisa nga virus nga COVID-19 nga mikuyanap diha mismo sa atong katilingban. Hinaot paunta ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa kadiyos ng mahan magkahumstanan magbuhat sa langit og siyuta, o sa makita o dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo sa Kristo ang bugtong anak sa Diyos, ganag sa man sa wala pa'y katuligan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod na Diyos ikan sa Diyos, kamatuod. Ganag na binuhat o sa kanya sa mahan. Pinagi kaniya na nahimong tanan. Tuod ka na itong mga tao alang sa itong kaluwasan. May kanaw sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, may mo siyang may gikan ni Maria na ulay na himong tao. Tungod ka na ito, ilansang sa sakro sa sugon ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay gilubong. Sa katulong adlaw na panhaw siya, at matuman ang kasulatan. May sa kasalangit na galingkod sa tuo sa mahan. Mabalik siya may mayaon at pagkukom sa mga buyog sa mga manatay. Ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghatag sa kinabuhi, naikan sa samanong sa anak, dungan sa manong sa anak, gisimba sa himaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katolikong, apostolikong asimahan. Nagila kami sa kabunyag alang sa kapasaluan sa mga sala. Kapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Taliwala ining krisis nga dala sa COVID-19. Pangayoon ta sa amahan, nga agakon kita niya nata sa dulom nga dalan sa pagpasakit siyang anak ngadto sa kamayaan sa iyang pagkabanhaw.
sa matag pag-ampo mga moyo kita sa Ginoo ug muingon. Amahan, kaluy-i kami ug dungga ang among pag-ampo. Amahan, kaluy-i kami ug dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga pangulo simbahan wa kaparian nga sila magpadayon sa paghatag ug panig-ingnan sa paglaom ug pagsalig sa Dios ngadto sa tanang katawhan nga napuno sa kabalaka nining panahon sa krisis, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluay kami dungga ng among pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa mga nasod, mga katilingban nga nakaiusa sila sa pagtinabangay sa pagpangita o sulbad nining maong krisis, ug mahalikay unta sila sa pagtanaw sa kinawalingon lamang nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluay kami dungga ng among pag-ampo. Mag-ampo kita lang sa mga doktor, mga nurse, tanan ng mga tao na narabaw sa mga ospital, mga balay, tabalanan, sa mga espesyalista o mga nagtuki sa medisina, sa tanan ng mga nangalagad sa Department of Health o sa tanan ng nag-una sa atong pag-atubang ninimong krisis, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluay kami dungga ng among pag-ampo. Alang sa ilang manasigon ng pagservisyo sa katawan ng lisod ng panahon sa pandemya o krisis, magpasalamat kita sa Ginoo, mag-ampo kita. Amahan, kaluay kami dungga ng among pag-ampo. Alang sa tumayong panglawas, ilabi na kanilang ana sa tubangan ng makamatay ng sakit tungod sa pagpangalagad sa katawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluay kami dungga ng among pag-ampo. Alang kanilang nakabsan sa kinabuhi tungod kay natakdan samtang katiman sa masakiton sa COVID-19 ug namatay tungod sa paningkamot sa pagsupo niini ug sila mga nagbangutan nga minhal sa kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluay kami ug dungga ang among alang kanila nga nasakit ug kapuyan na tungod sa pagpangalagad sa biktima nining virus nga magakaplag unta sila ug bag-ong kusog ug kadasig, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluay kami ug dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanangalagad nining panahon sa pandemya ug krisis nga makadawat unta sila sa igong material nga suporta ug ayuda aron makabalayon sila paghimo sa tahas nga ilang gipas anining lisod nga panahon sa krisis, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluay kami ug dungga ang among pag-ampo. Alang sa kapaloyon nga dayon sa tanang mihalina, ilabi na niadtong mga katawhan nga namatay tungod sa COVID-19, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluay kami ug dungga ang among pag-ampo. Liyasop sa kahilom atong ipadayag ang nagkarihan atong mapag-ampo hilabi na nining pandemic nga ato karungan di ato bang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluay kami ug dungga ang among pag-ampo. Kaluay kami langit mo namong amahan. Dungga mapag-ampo nining imong katawhan nga nasakit ug nag-antos ning krisis nga among giatubang karon. Sa imong higugmaong kaluoy, padangata kami sa mga bunga nining among mapagpuasa o pagpinitensya samtang nagapaabot kami sa kadaugan sa imong bugtong anak nga gisakit ug nag-antos uban kanamo. Siya nga hari hangtod sa kahangturan. Dawaton sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot.
alang sa pagdayeg, pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok nga Santos nga simbahan. O Dios sa mga gahom, tungga kami anang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mainluan sa mga sala pinaagi sa gahom ining sakripisyo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay mga gahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni sa Kristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tawo, mihilak ug tungod sa iyang matuod. Tungod kay siya matuod nga Dios, may banhaw kang Lazaro nga iyang higala. Inman tungod sa iyang gugma sa tao, nagaagak siya kanamo nganha sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa Santos nga mga sakramento. Pinaagi kaniya ang panon sa maanghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagasimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan. Uban kanila nangamuyo kami, dawataw sa bangong pagdaig samtang mapabsanong pag-ila, nagaingon kami. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa pagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos ikaw Ginoo, ang tuboran sa nang kasantos, ipadalang Espiritu pagsantos ni mga gasa, ang mahimo kilang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gulingon mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo. May pika sumihatag miningad to siyang mga tinunan og miingon. Dawata kininyong atanan og kana. Kay kini makong lawas ng itugyan alang kaninyo. Tapos ang panihapon ni kuha siya sa kalis. May pasalamat ka ng pag-usap. Umihat ang dinigato siya mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan, di ka niini. Kay kinimo ang kalis sa akong dugo sa bawang tunhay nga kasabutan. Ang dugo ng iula alang kaninyo galang sa ng mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandum ka na ko. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagkabanaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon matubang malagad kanimo ug imo ang kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, maghiwa sa diha sa Espiritu Santo. Ramdamig, imo si Pan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, Kubari Francisco, among Santo Papa, Ipatid Daniel, among obispo sa tama kapalian, mga matres, mga tiyako na suto ang alagad sa imong simbahan. Inumdumi sa mga mumay suon na nagamatay, malaumon na mabanhaw sila ang tanan nga matay diya si Bukaluoy dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan na ulay sa Dios uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuban sa imong kabubuton na taas sa katuigan uban kanina amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya o ban kaniya o liha kaniya. Gihatag ha kanimo mga gahong amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya
hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong gitudlo kanato sa atong manunod. Amahan namo nga nakasalamit, pagdaigo ng imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman ang iyong pagtuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo a kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan, luwasa kami sa daotan. Amen. Mangayo kami kanimo, ginungay mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalidaw ng panahuna. Aron tinabangan sa imong kaloy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayos ng kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunlobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nain ka sa mga apostolis ang kalinaw ibilin ko kanyo kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw masala pagsalig si mong simbahan o sibo si mong kabubuton. At agi kami si mong kalinaw kay usay kaong nga buig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa usap kaninyo. Kaunay pakita at ang timaan sa atong pag-inig sa unay, managa. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ang kordero sa Diyos na gawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanggidapit alang sa pangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, apan pamulong mo lamang o mamaayo ako. Ang tanan nga buhi o nagtuo ka na ko, dili gayod mamatay. Magampo kita. Nangamuyo kami mga gahom nga Diyos, aron sa kanunay mahilakip unta kami sa pag-ihap, uban sa mga bahin siyang lawas o dugo nga among gikalawat. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Horatio Imperata. Dios sa among amahan, misangpit kami kanimo ning panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami
batun ing hulga sa COVID-19. Nga mikalas na sa pipila kamakinabuhi sa among mga kaigsuunan o naghiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang makamot o lamdagi ang mga nahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay silang katakos o dinuyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usab nga makawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o kanilang mga pribado nga mga ahinsya nga nangita o kasulbaran sa mong epidemya. Matagan unta sila sa imong diusnong lamdag. Nangaliw po usab kami kanilang niagom sa mong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itandiyaga namo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Jesus, King of Mercy, have mercy on us. Maayong buntag. Akong ipahibalo unsa man ang atong kalihukan sa Semana Santa. Pinasubay sa CBCP guidelines ug sa mando sa atong obispo, ang kalihukan sa Semana Santa magpadayon. Apan kini himuon nga walay katawhan. So the liturgies will continue, mga kaparian, maghimo niini without the congregation. Balikon, sa ato pa ang katawhan, dinisahag na magtanaw diha sa live coverage sa San Miguel Cable o maminaw ba sa tanang lokal nga istasyon na dinisahag na DYJP, Radio Natin o DYMA. Karon maukining ato makalihukan. Karong Domingo sa Bendita sa Lukay, ang live coverage sa Santos nga Misa himuon sa alas 7 sa buntag. Unya, ang katawhan nga miapil ni ining kasaulugan diha sa ilang panimalay mag-andam sa inyong lukay. Ug ang pari atul sa maong misa diin kamo nagatan-aw ni apil pagtanaw diha sa inyong telebisyon o sa radyo, binditahan ang inyong mga lukay. Human sa Santos nga Misa, ang pari musakay duha ka double cup. Mag-unsa man aron bindisyonan usab ang inyong mga lukay, pero walay holy water nga gamiton. Kurusan ka na sa pari. Asa man ang ruta sa highway boundary to boundary, unya ang usa adto agi sa bunga ilaya pasakas kinagbaan laka buyog pasakas balili paambog balik, no? Kantuyok o malbo unya balik nanganhi no padawong nanganhi mao nang usa ka ruta sa Bendita sa Lukay. Gihangyo nga ang matag panimalay mag maang mugawas usa lamang kasakop sa panimalay nga ang edad wala mula pa sa 65 ugwa sa mukunhon sa 18. Dili mugawas sa ilang
kural anha lamang sa sulod niya maghulat nga mulabay ang pari. Sa Huwebes Santo, ang misa sa katapusan panihapon himuon sa alas 4. Inighuman sa alas 4 ang Santissimo isakay og sakyanan unya iprosesyon kini gikan sa simbahan padulong sa boundary ngadto sa Garcia sa highway lang nya balik na sa kutob ngadto sa boundary sa Alihawan unya balik dinhi gidahuman ngang mga sakop sa panimalay kadtong below 18 o 65 up dili na kinahanglang mugawas kadto lamang nag-edad o 18 pataas kutob 64-65 mahimog mugawas sa inyong balay dili sa dalan apan sud sa inyong kural and maintain gihapon ang social distancing na usa ka metros. Biyernes Santo. Ang kasaulugan sa Biyernes Santo pagasugdan alas 3 sa hapon. Inigkahuman iprosesyon ang balaan na krus ang ruta sama sa ruta sa pagbindita sa lukay. Maugi hapon, kunan na mo sa gawa sa inyong balay, di mo gawa sa inyong kural, di mo nasdan, maintain social distancing. Kunya, sa Pasko sa pagkabanhaw, atong himuon ang misa sa alas 7 sa buntag, inikahuman ni Ana, iprosesyon na sad ang Santissimo ug ang imahin sa resurrection. Ang ruta ni Ana sama sa ruta sa Huwebes Santo diha lamang sa atong highway boundary sa Garcia ug boundary sa Duero. Sumauka na ang atong kalihukan sa Semana Santa. Padayon ang mga liturhiyang paghimuon apan wala gihapoy katawhan o kongregasyon. Kining tanan, human naming istorya ni Mayor, thanks Mayor Raniola, nga may uyon siya ni ini. Ang 7 palabras as of now, muhook up lang muna may daghan sa telebisyon o sa mga radio. You can choose, muhook up lang mo ni Ana, no? Sa mga naamay gikan sa Cebu, naapoy mag-live mga FB, naapoy sa mga istasyonan, so ana na lang sila maminaw. So again, mau ka na ang atong kasaulugan sa Semana Santa. Nya, atong regular schedule, akong balikon, matag-adla weekdays alas 9. Nya, next week, doon ay kausaban itong atong mga schedule. Ako pulo niya ning ipa-post sa naiksigig announce matagni sa during the weekdays. Again, thank you. Keep safe. Kung sa kanunay, magmasaligon kita sa Ginoo na sa iyang panahon kining tanan atong sa makausap pa amo sa mga itunol among kinasingkasing pasalamat sa walay puas nga pag-live sa ato nga mga kalihukan ang San Miguel Cable, ang DYPG, DYME, Radio Natin pag nag-live usab sa mga sa Facebook o uban pa. Naday ko'y nalimtan ang nanginahanglan ta og duha ka pick up para sa Huwebes Palm Sunday.
Huwebes Santo, Biyernes Santo, ug sa Pasko sa Pagkabanhaw. So kinsa kadtong buot mo pa mo voluntaryo sa ilang sakyanan, palihog adto si Brad Rico Padena, ang atong PPC moderator. Nya kadto mga in charge sa mga images karong tuiga, anha lang na sa inyong mga balay gawas sa resurrection kay ato man ang gamiton. So ugwa po aron mahimo pagmahatod, mahimo nag ang imahin sa resurrection ari ibutang na sa sakristi. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab. Og manalangin kay Dios sa mga gahumos tanan. Ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo, amen. Nahalad ang santos nga misa sa kanunay, atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.